Bayarin na ito bang gasolina, be! Ay, ginana, pre, kay makadungog kung manghudiri ba? Huwag ko'y labot na ng mangod ni mo paghausan na para makabalaw na sa imong baho ni mo! Ano sa di problema aniya? Uy. Atay ni si Marjong Badako juga ni siyang sala sa ko ah! After niya gihubsan akong gasolina, wala ni balik sa balay. Junex! Junex! Junex, gawas draba! Junex, ay sig tago-tago! Ragod ako ay nagatraso sa kuha, Junex! Gawas ba? O sa mga Junex, mo gawas ka, kawaton ako ni mga bakal ni mo diri ah! Ayaw, pag ginana, pre, anay, labti akong bakal ya, pre. O gani gawas gani ah, presa ni Junex! Aprihan siya. Apreda yung Junex sa mukha ni mo eh! Sa mga dala mo. Gawas sa diri, gawas sa diri! Sa mga bataan ni. Usun sa ning bata ni kabalo man siguro sa gibuhat nimo. Buhat Sa gibuhat nimo nanghiram kag motor sa kuha niya wala ni mo gasolinahan pag uli. Pag hiram sa kong motor ganina puno pang gasolina. Pag uli hubas na. Alangan, natural drive-an, may ana mahubas yung gasolina Sa na. drive mo hubas ingon ka nga. Ato na nimo imong amigo. Oh, Nga ganito. anong gi-rides man to nimo? Girides, hanggang kabalo man ka. Full tank to ba? Full tank to pagkuha nimo. Uy, girides yun ito. Ay, asa pa man di, ibaw man na yung mga reklamo sa imuha dito sa mga silingan nato. Manghiram kag motor kay rides nimo. Basing naubas ato, pre, kay Naubas, giparking ba ni mo to sa gawas. Ay lagi si bangati ko sa man Junex, mabayad ka o. Magdinautay ta diri ah. Ayaw, patakag pa masangil, pre, kay basig buslot ang tangke ato. Kasi buslot ang tangke nga, atimado na ko akong motor. Bayarin na ito bang gasolina, be! Ay, ginana, pre, kay makadungog kung manghudiri ba? Huwag ko'y labot na ng mangod ni mo paghausan na para makabalaw na sa imong baho ni mo. Paghausan na mangod ni mo dire. Lang, ali, ragod lang. Lang, sir, stila ni mo, Junex. Lang, gawas ng kadyut lang ba? Lang. Paghaus na! Tabangis ako diri, be. Ano sa di problema aniya? Uy, walo. Ali, ragod lang. Mangod mo na. Lang ko na, pre. Kung ang ginano, gikan probinsya. Ano sa juday na hitabo iya? Ang naitabo, ani, pre, ha, para ma-explain ako tarong sa imo, pre, ha. Sige. At ino jud rason, pre, ngano nahubas to imong gasolina kay. Syempre, akong manghod gikan pag probinsya. Layo-layo pud biya na yung taong biyahe pinaon sa ka, pre. Unya, ni rides na lang jud po ka dito. Girides na lang po na ako, gilaag na lang po na ako siya. Maudi, ay. Unya nga nung isugmagay ka. Wala man jud ko ingon nga nag-inisugod. Wala lang jud na istorya sa imong kuya ang tinod nga nahitabo man god lang. Ay, naaraman day na. Nga nang isulong pa man ka dire. Ani magud ning nahitabo god lang ni sulong ko dire para mga kog pasaylo sa imong kuya sa ako ang pagkaisog. Ana ba? Ang kuna lang gud imong sa launta. Pre, sorry kayo pre ha kay wala na ko napaminaw imong rason imong manday mangod imong gisundo dire pre. Okay ra, pre, kasabot ako, pre. Unya, okay na mo. Okay na ta pre ha. Pon gani, pre, og mabusan ka gasolina. Pag anda mo mong kaugalingong kwarta. Ay na paggasol sa kuha. Ni driver man ko ba? Naramday na. Unya, unsaan man ni ron? Muli na ko ron pero pwede ba nga mangayo na lang sa kog number nimo? Ana lang akong pangayoon ng ta dili lang tong panggasolina sa imong kuya. 936-467-9794. Sure kay mo ha jud ne? Sige unya pre. Mas sorry kayo pre ha kay nagistorbo pa ta ka dire pre para sa ko ang sala. Mo gani, no, gani, kasabot ra mo kasi mong kaugalingon man, no? Salamat kay pre, matos ako. Ay, sabayan, pre. Salamat kay pre. I-record ko sa manghod ni mo. Sige, sige. Daan ko pa. Weakness yun ning pare ba?